Hi guys, ay mga kaupaw madjumbuntag ninjong tanan sa Badon deron guys. November 29. It's the day before the last day of November. Isa na laman may katuog na ami gipaabot. Moabot og bapuhod. Dede Miss Plaza. Precious dia. Kay Sabado day man na mas tatay. Buat beres ini kay medyo padung buntag kay wa muuwan kay kasagaran buntag muuwan man jud kani kay init rong buntag nagkahapon at muuwan na pud ni injang palis. Mo day na si Jaag Biason half court dani guys dari plaza jada to kay mga tricycle to mo nag terminal nga bihian ni tatay adong sa palengke sa housing. Ang nakakuan lamang po nila guys kay magsakay ra sila dihag pasahero magnaog ug asa mo na og atos palengke di na sila pwede magsakay og pabalik na ri wala sila sakay pabalik magsakay ra sila pa dong sa merkado silahan baron pero inag balik nila sa terminal di na sila pwede magsakay bawal kaya na may laing ruta nakabiyahe sila ray pwede magsakay wala naka-war sa biyahe karon di na pareha sa unas wa pa nagsirado agko unbilibid agkita sa una sa abri pa agbilibid o kita karon halos wa pay katunga ay sa una sa abri pagbilibin open pa sila bisag asa sila dapit mamasahero mas luwag-luwag ang kita matatay ha madasbagan ba dyan ang isa dan ha mga dagko na ba na kalawar Armando umuun dyan na dangag pa di ka pang magtanaw na dyan gilakwan. Happy Fiesta Biason ko no naday Fiesta Biason from Black 11 Fiesta naday Fiesta dani day magkawin lagi ka madam ka di ana day may sabay guys gaka na may nagpatugtog doon na saliat ng pusong ba sayo na si Precious ay si Precious kaya pa man ni mamahaw kaya kami sa tayo na mainit naman may ganihan nga naman ang pandesal sa Diyo Precious pa ni namahaw kaya pag upam ning namata ang lakaw ni mamahaw pa si Precious. Copyright na nag-arrange ko ginagmay guys sa ibabaw sa kanang among butanganan ba kabinet simi kabinet kaya may taklob anggi pang naog ang mga bugat may anggi pamulig mga gaan to sa ibabaw kasi bako aglinog lagi may kadlukan na para mga bonan ng mga plastic sa ibabaw mga gaan raman na noon ginaog ang mga plato mag-arrange kay nami bisita mo abot ug mapuhon kaluyas Ginoo maadjong panahon. A few moments later. Maniuto na dito na dyo guys alas 12:50 na mo pa pagpaniuto na manalangan kay si tatay kay naghakot pa magbato kay tambak na dito ang mga gianan. Hi nga anta sa man kanimo pansit kamong pakita ng just idag mga gitambak adto na magpaniuto among paniuto dia sasa nang luwag tay
Pancit is life. Precious po. Precious pa diya. Ngayon ta. Ano ka? Yun, ano ka? Awa pa mong pagmatang precious. Wow. Mauna gitambakan ni tatay guys na. Nanghakot sa labasan og kuan. Batok. Tinigpod. Tinigpod sa karsada mo siguro ni. Mag-steam day may kuan guys sa lugbati nang ko dya. Dapat kalabo di agi mo na hang kuan. Butang na ari tubigan kay arong pawas lamok. Good oxygen man kuno pud ning kalabo. A few moments later. Maadjong gabi din yung tanan guys. Sama na rin yung panihapon. Diya. Wala kong kablagod sa kada may nagpatugtog. Kay mamalagi sa badunan. Nakatugay guys precious. Nagkapoy kay wala man ikatugan yung udto kay kaingan man sa manggawas mi. Diya kay nagalindahaw man noon. Dugay man pa sa pinahaman. Upang bulit sa atot. Diya ni alindahaw naman hinoon. Diwa may kagawas. So anatug. Mo nang karon nakatug na. Sa may orasa. Kuan pa 7:42 pa. Sa dyan nakatug. Diyan mong basa na rin mga comments das ng aging vlog guys. Shout out dahil ko ni Ma'am Salala Ahmed. Very good ko no precious eat egg. Kuan din siya itlog. Itlog is life and is precious. The Ate Mars Balance in Korea. Bigger naman precious egg. Buyag naman o. Mura naman o korek. Bujag na lagi kaadot eh. Sahay magtuma na pag-idya. Kada adlaw na nakoy kaaway. Na nakoy kalalis. Ja ate long siya ayop, da settle God bless you all always, amping mo tanan kanunay. Good luck and good health and best wishes sa kanang pamilya. Daghang katong salamat eh. God bless you all always po. Member namin Dusa. Ate J Buholana. Musta naman ka diha Ate Bergie? Ma'am Erlinda Madilo. Di mo muli og buhol sa Pasko pa. Mas apod ka sa Ma'am Alex. Di mi kauli ma'am kay wa pa ikapaka wa pa ko kahibaw og ano sa agkasal ni Tits Alex, wa pa ko kahibaw, wa pa may kuan, wa pa may balita og ano sa murag nagseminar pa man siguro sila. Ma'am Erlinda Madilo, mahal jud tanan pa pati Bombay dire 300 ang kilo. Grabe mahal sa di mo dapita ron ma'am. Mahal dyan sa Motdares Manila. Makapalit kag Bombay tag 15 book arang kagagmay. Bintala magatos merkado. Kaya murag makabubarato kag gamay. Ma'am Sara Laila Ahmed, paborito lilipot na ko. Kalamunggay. Tangkong talbos kamote, alugbati, green leafy veggies. Bita ma'am lami dyan po ni bata nga naroon ni mong kaagutan. Ate Mars Balance in Korea. Indot gani wala nagyod rice po dali ito gamay rice na gyud makatambok. Mao lagi luto kuno upan may kasag makatambok sa mga ano laman tada ning utan og suwa wa nay kan kaupan og luto. Hello Ma'am Unson, hello pa Undoy, big na yung bibigay. Bujag ma'am, kumusta naman ka nakabalik na baka sa laing nasod? Ate Merch Balos in Korea, di mo manguli pa sa kasal ni Ali. Di mi makaulit eh, kay wa pa buslot pag among panadlanan. No holidays man ang December diri sa among apaw 25 red calendar og New Year pero di man uso celebration working ra gud mao jud basta nga ng mga trabahante jud ka trabaho ra jud wa na jay so celebrate murag ordinary din na laman ng mga ingana
Hello Ma'am Melos Mejias, kumusta Ma'am Mudas Cagayan? Ma'am Arlene Lolon. So mausa daw tayo atong kuandong adlaw guys, update. Man kalaag pagkapalis ka ng alindahaw man. Diyan na kuan pa sa kay ganang buntag kay nanambak si Just sa mga tubangan kay sige ra mag sige kaon-uwan ubos na magamang agiana mo yung tupong na mas kanal. Gap ganaya pong palis na mulit po si Just atop. Diyan mo ra mag-uwalin dahaw na suwa na lamang po minang laag ug balik sa gawas kay unsag maabutan ni bunot. Diyan maura to. Ano lagi po tayo lang ika video-video. Diyan ug mapuhon di ay na ni gipaabot na moabot ay mapon majong dagan sa panahon pero eskin mo ito pa ba itong ipang jaw-jaw din pag gigagubtan meron sa social media ag 500 pesos nga budget ko no sa Noche Buena mauna lang may ilang ipabudget sa mga ordinaryong tao samantalang bawal maghapog sila o makaigo ba nila 500 pesos pero kita dyan mga wadji mahimo tungod dyan sa kawadon murag maigo or siguro pag paigoon parang 500 pesos makabiko naman hinong pagkadana biko og kape biko isa ka kilong pilit da lubi kamay mahal pa dyan lubi ron basta labi nagmo December na sos madyo na lang makabiko o dyan napi Paris kape malagi gaingan nga og narana ni mo unsa nimo pagdiskarte paigo ag 500 pwede ra pud kag magpansit kay mo naman nilang gibudget sa mga tao nga maigo na kuno sa Chibena og na jud pud og 500 naman jud pud aw paigo na lang mag-unsay maigo pwede pud payta kag slice bread anja palaman og kape nga na nalaman bitaw ug unsa ra pina pero butan na og sa ilang pagtuog arang mahala na gadyo pud og mga palitonon kaigo kadyo pud 500 og buot jud nimo na naon mga panakot pala mandaan panakot pa na wa pay kasagol ug para na og ako ra siguro pang usa murag makaigo na laman siguro pud ug gamay ra mo sud sa bahay ang daghan mga bata ingana ja panagsara ba po ng selebrasyon ng ingana bahala ginagmay jud basta na alaman kaya mo na ba dyan itong tradisyon nga Ikaw. naanda ni tungang gabi nga magka-bibo Biko 1/4 magpansit og 1/4. sa magbuang nga murag gihapon kay mapayat kag kamay mapayat pag kag lubi Tagi sa rampot ko lobi. hindi kaigo di ay sa pilami mura na putos ang udong na lamang ko ni butang ng cheese butang ng sardinas mura na kong spaghetti nabuang bitaw daghang salamat Lord sa traveling mercy kay maadjong pag biyahe nila Ate Sherry og ijang bana nakaabot na sila sa Pilipinas kumusta naman mo diha te bibo na pod ang Danau pohon ang tambisaan murag absent na pod mi dinhi ba kay namis lajong dapit kami intag ta pamis buhol ron nga makaapil lang ta pamis kabibuhonin jud diha te ang saan taman nga na may mga panghitabo nga di na ta makontrol di na ta mapugnan ba kay og naingan pala man te og koy bata aron aw dali ra ko makalipad kay wa mo koy sampil non sa ang nanaman na ano may maghawid-hawid sa duster dan nakatug nagniluhagan dya mo na to so to kay ba og kinsay mong gipaabot makita na lang patapuhon sa vlog og kinsay mo abot unsa makita na lang tas vlog sunod po og kinsay mo abot nga among gipaabot para napatay thrilling gamay ba makita ra man sila ninyo og kinsay mo abot masa ito guys may wala po ko ilang ika-chismis ang sa pabay mga chismis niya luoy ka dyan katang nasod labi na si Tatay Diggs man gihapon na aprobahay ka dyan interim release
Pero sa taman wa man jud tay mahimo og mao jud nahitabo kay madyo og makabuot pala man ta ato natong gi lungkab tong perisuhan dito aron makauli na siya. Manay giingan nga sakit man pero amon tay mahimo manay dawaton ampo na naman nato nga ligon pa sa tay digs nga makauli pa siya nga baskog pa dinis Pilipinas. Kay og di lagi po ta mag-move on og siya taganangan na sakit ta mangyapon. Luod ka jud panghitabo ron. Daon tay mahimo unsa may itong mahimo kaha. Madyo pa lang antag matabang pa jud ampo. Nga muna og na naman ang tanang way klarong administrasyon karon. Nag-uwa naman hinumpod tayo, imong bulit tayo, mong naman kapot to. Ha? Oo. Hibaw-an. Daan pa dyan, ganang doon, tangarang inita, mga uwan dyan nagkapalis. Dyan mara to guys, madyong gabing tanan, ug madyong oras sa tibuok kalibutan. O dahil pa dyan salamat sa padadyon nga nagtimbaya din ang among vlog, bisag ingani ra. Naglabi na sa mga nagmahal na mga way paglubad sukad sa pagsugod hantod karon. Ampo rami kanunay sa inyong kajuhan o sa kabaskog sa panglawas kanunay. Hindi din hira tataman kay mura na pugkog mulansar kung nalamok kog magpaila nga mao kini mo kana. Ito daghan dyan ka salamat din ng tanan. God bless us all always. Peace be with you all always. Bye.